Ma'am, pwede mo yung kwarta, ma'am? Ay, kwarta? Sure ka? Sisilyo lang ang tag, ma'am. Papayat lang ang tagpan ba? Gutom ng kayo. Ala, magkamalas pa kayo yung nataan eh. Tibok mo na yung kwarta. Sure ka? Sinsilyo rin mo pa kayo. Tibok may parin mo na yung kwarta. Dawat rin po kong tibuok, ma'am. Kasi may nani? Basta natibok lang po din sa... Ay, te, pwede mag-singko? Wait lang, pan. Salamat, eh. Naluoy ka te, ayog 5 te, palit na to bubble gum te, ayog 5, ay wala di ay, 1 piso lang te, sige salamat. Sa tabitan yung kanday mga panty, ma'am? Sa taas. Taas? Mga brapod? Nandito ang pang-ladies. Pang dagko na siya, no? Ay, try lang sa taas naman dito ang pang-ladies tanan, sir. Ano sa taas? Ba't panda? Masa nga lang kadara sa akin to, sa ladies wear. Ang mga bra na sa ladies wear, di ba? Asang panty. Nay, mga patang tibak? Try lang dito, sir. Na? Sa taas. Sana lang to sa ladies wear. Sana dito sa nasa siya. Tibak kung tang palitan ba? Nalagi dito, i-try lang dito. Nanay, dinusina. Na. I-try lang dito, sir. Nalagi Okay. sa... Salamat ya. Excuse me, madam. Asan yung mga brief dire? Ubos? Nami, beli ka brief dire, tibak? Ha? Try lang sa ubos, sir. Nanay, di na siya nabili ka? Siguro, sir. Sulay lang dito sa Brief na tibak ba? sa ubos. Salamat kaya. Yeah. Asan yung contribution itong pang patay sa lamok? Pang patay sa lamok ba? Wala dari na Batong murag badminton? kapantay ko na city daghan. Dre, wala. Wala pantay dari.
ma'am. Asan yun? Ano may brigya direct kaguran? Wala. Houseware, sir. Sulay lang. Basta taas. Asan kita ng houseware? Dito, sir. Sa pinaka... Pati mga nigo na diya. Kagura naman na, sir. Ha? Mga kagura na. Nainigo nito mga ina. Ah, wala na dire. Wala na sa mall. Parang sa mga bukag ana. Wala na dire. Sagura. Sagura sa ano na siya, mga native na pindira sa Pano, Petron. May mga wonder. Pero kaguran na ka diya sa houseware. Sulay lang. Hindi ka balo, hindi ka sure. Ah, sige salamat ha. Okay.